Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubuang panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Maayong Pasko sa tanan. Malipayong Pasko pod sa tanan. Hinaot nga ang inyong mga Pasko malipayon. Naay uban nag-uol tungod kay walay gikahanda nga daghan. Doon na may makaon pero gusto gid nga kanaa bisan wala. Ang uban kay nag-uol or dili malipayon. Kumbaga ang ilang Pasko tungod kay layo sila sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Ang uban dili malipayon ilang Pasko tungod kay
na mga problema sa balatian or sa kwarta nga bahin, daghan kayo mga rason nga tan-aw nato, rason nga dili mahimong malipayo ng atong Pasko. Pero ang mensahe nga akong ipaabot sa matag usa, nga diin taliwala niining mga rason, is natay makita nga dako nga rason ngano mahimo tang malipayon sa Pasko. Kani siya nga mensahe, mao ni siya ang kinalasan nga mensahe nga atong pagatun-an karon niining tuiga. Mao ni siya ang kinalasan nga wali niining tuiga. And then gusto na ko ipaabot ngadto sa matag usa nga diin niining mensahe nga ako igasulti, mensahe sa Dios nga diin maopoy atong bitbiton agig paghinumdom sa atong mga kasinatian, mga panghitabo niining tuiga. And then atong tan-awon unsa ang mga butang nga diin samtang atong sa gubangon ang mga butang or bang sitwasyon sa umaabot nga tuig, pipila na lang kaadlaw, bagong tuig na. And then kung bagong tuig hinaot nga diin naabot tay mga bag-o na pud nga mga prinsipyo sa kinabuhi, kato mga butang nga diin napakyasta sa una, karong tuiga or karong adlaw, karong panahon na is pwede na to siya pwede na to siya barugan pag-ayo, pwede na to siya hugton pag-ayo ang atong mga pagtuo, tig-uno na to ang ato ang mga plano sa kinabuhi. Pero taliwala niining tanan na to mga desisyon, mga plano sa kinabuhi, ato ni siyang tugutan nga din ang kabubuton sa Dios may matuman sa atong kinabuhi. Mao gina siya ang pinaka-importante. Sa dili pa ta moadto sa unahan, atong gahinan, pipila lang ka mga segundo or minuto, magampo ta, atong andamo na matagusan nato kakaugalingon, nga diin mga itagtabang sa Ginoo, nga diin ipaabot niya kanato unsa ang mensahe nga para sa ato, nga diin makuha nato o atong mabitbit og di nato malimtan, nga diin sa umaabot nga 2025, ato ni siyang mabitbit nga mensahe, nga diin anay kalipay sa kasing-kasing, nga diin uban nato ang Dios. Magampo kita. Ginoong Dios, nining taknaa, mapasalamaton kami sa imong pagkamaayos sa matag usa namo kakinabuhi. O Dios, salamat Ginoo nga diin taliwala Ginoo sa bisan unsa nga trahedya, panghitabo, sitwasyon sa among kinabuhi, mga bisan unsa nga nahitabo sa tuig 2024. Nakita na mo o Dios nga diin ikaw ang Dios nga mas dako pa kumpara sa among mga problema, sa among mga kabalaka, sa among mga suliran, sa mga bati nga sitwasyon sa among kinabuhi. Nakita na mo o Dios nga naa ka. Lord, kung naaman ko'y mga kaigsuonan Ginoo, ngidin tanaw nila, wala kanila nakita, wala kanila nasinati. Ako o Dios, nagaampo, nga diin ang nagapadayon nga panlihok, nga balang Espiritu Santo, padayon o Dios magahikap sa ilang kinabuhi kasing-kasing, nga diin matagamtaman nila Ginoo, ang tinuod nga kalinaw, nga diin mulaom sila, musalig sila, nga kasaligan ka nga Dios, nga naa ka nga Dios, nga buhi ka nga Dios. Ikaw ang Dios nga mo'y nasayod sa tanan. Labi na Ginoo sa among pagsagubang niining 2025. O Dios, nagaampo ako nga diin ang matag usa, aside sa andam sila, ako ipaabot Ginoo nga diin nagapaubos kami, nga diin ang matag usa, andam pud kami o Dios, nga diin mula bigar, mula hutay, mula wig, sa sunod na pod nga tuig, tungod kay nasayod kami nga ikaw ang Dios, mo'y nasayod sa tanan, nagakupot sa tanan, naa sa imuhang mga kamot ang tanan-tanan Ginoo nga panghitabo sa among kinabuhi. Nibisan o Dios sa pagtuon namo sa mensahe, ikaw Ginoo panalangin Ginoo sa imong mensahe nga diin among makuha Ginoo unsa imong mensahe nga imong ipaabot sa matag usa. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, tanandong himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. So, karong buwan na, hilabi na pagtungtong sa mga kaning beer months, no? So, daghan na kayo mga nadungog na to nga mga Christmas song. Nay klase-klase nga mga Christmas song ang dinapon ay alawiton sa Pasko kaning nagisgot siya sa English kaning the greatest love of all is easy to achieve, and that is learning to love yourself. Kana kuno mahigugma ka sa makat-on ka sa paghigugma sa imong kaugalingon, mao kuno na siya ang pinaka dako nga gugma
sa kalibutan or kumbara pinakadako, pinakahilabihan nga gugma. Pero kung ato siyang tanawon, sayop siya. Okay raman, but the Bible says is higugma imong kaaway, higugma imong silingan, sama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon. So walay sayop nga mahigugma sa kaugalingon. Ang problema lang kung totally nga diin kaugalingon na jud ang atong ginahuna, nga nahimo na tang hakog, nga nahimo na tang self-centered, nga diin puros na lang ako man jud ni. Ako. Mao nang kunay mga butang nga diin tanaw na to kulang sa Pasko is ako wa ko malipay bati ang Pasko. General. Ako nay problema bati ang Pasko. General. Ang dinatong pagatan-awon karon is usa ka sitwasyon sa usa ka babae nga din tan-aw na to bati kumbaga nga sitwasyon pero nahimo siyang nindot nga sitwasyon tungod sa iyahang kasing-kasing ug giunsa niya pagdawat ang sitwasyon. Ug mao ni siya ang iyahang awit. Ato mensahe makita diha sa libro sa Lucas kapitulo 1 versikulo 46 hantod sa 56. Ang pulong sa Dios nagaingon, naguluhan kini siyag ang awit ni Maria sa pagdaig. Ang atong mensahe naguluhan nga diin mudaig kita kisa sa mabalaka kita. So musimba ta kisa sa mabalaka. Kaya kung ano na ilang ta mabalaka unsa may makuha nato. Hinaot masabtan na to ang punto nga diin kung sige lang tag kabalaka, ikaugmaan na unsa may solusyon. Unsa man naabatay na himo ana. Like sa sige na tog kabalaka wagid na like wala tay mahuman ana, wala na siya solusyon. So musimba kita, muday kita kisa sa mabalaka. Ang pulong sa Dios sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 46 hantod sa 56. Ato mabasa diri nagaingon 46, unya miingon si Maria, nagdaig sa Ginoo ang akong kalag, og nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon, og sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan. Mao na mo bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ka Maria. Pero ato ni siyang i-explain later. Versikulo 49, tungod sa mga dagkong butang nga naghimo kanako sa gamhanang Dios, mao na gitawag siya bulahan. Balaan ang iyang ngalan or balaan ang ngalan sa Dios, nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlo kaniya. Gikan sa tao, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang mga kamot nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tao nga mapahitas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipukan or giguba niya, gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga timawa. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom o iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa ato mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon og nahinumdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham og sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Ang Dios nagapanalangin ng daan sa iyang mensahe. So kung ato siyang tan-awon diring dapita, mao ni siya ang awit ni Maria nga nagdaig si Maria nga diin iyang gibuntis, iyang gidala si Ginoong Dios, nga din iyang gisabak si Ginoong Dios. Kung ato siyang tan-awon, sa pipila ka mga bersikulo or maagto ta sa Mateo, sa history pod ni Ana, is kung ato siyang tan-awon sa ilahang nga context, dili gid siya maayo. Like, bati siya nga reputasyon para kang Maria. Si Maria is betrothed na siya or namalay na si Jose kang Maria, pero si Jose, pero ato siyang tan-awon nga diin sing Maria is nabuntis siya bisan wala pa siya hilabti ning Jose. So kung ato siyang tan-awon is bati siya nga dungog atubangan sa mga tao. And then ni bisan man gani si Jose, niingon siya sa iyang unahuna nga diin
Iyan na lang bulagan sa hilom sing Maria. Kung ato makita nindot pod ang batasan ni Jose nga iyang gipakita nga diin dili niya gubon ang reputasyon sa usa ka babay, iyang gibarugan gihapon iyang pagkamatarong nga tao nga lalaki nga diin makigbulag siya sa hilom. Pero nagpakita ang anghel, mao ni siyang story kung atong tanaw ng mga pipila ka mga bersikulo, tilabi na sa Mateo sa Synoptic Gospel pod niya. Apa nagpakita ang anghel ning Jose sa damgo o naghisgot siya, nag-ingon siya nga diin ang gisabak ni Maria mao ang nganlan siya og Hesus tungod kay siya ang muluwas sa sala sa mga tao. Ato makita diri mao pod ni siya ang tubag ning Maria nga diin nabalaka siya pero atong tan-awon nga diin sa pagkadungog niya sa mensahe sa maong anghel, unsa man yang giingon? Wala na'y problema. Okay kayo, okay pa sa tanan. Kung ato siyang tanawon sa ingon ana nga termino. So kung ato siyang tanawon, mao ni siya. Si Maria, wala siya miingon nga daygo na to siya. Si Maria, tao lamang siya. Mao ni siya atong kanunay timan-an. Si Maria, usa siya ka normal nga babae, sama sa tanan. And then, gigamit siya sa Dios isip nga instrumento. Kung ato siyang tan-awon mao ni siya. Si Maria midaig siya sa Dios, si Maria misimba siya sa Dios. Ug mao nang gusto nako ipaabot sa matag usa. Wala ko dili ta mo mention og nibisan unsa nga mga reliyon. Pero mao ni siya ang gusto nako ipaabot sa matag usa. Si Maria is dili siya angay simbahon. Si Maria is dili siya mahimong mediator o dili siya ang tigpasig-uli gikan sa Dios or sa Dios anak ngadto sa Dios amahan. Wala ingon ana. O di ba ka mapasig-uli ta sa ato ang kahimtang tungod kay si Maria maoy mobarog, maoy mosagang, maoy mapasig-uli nato padulong ngadto sa iyahang anak nga si Jesus. No, dili ingon ana. Atong tan-awon si Maria normal nga babay, si Maria is sama sa normal nga mga tao. Mao na siya. Pero kung maghisgot gani tag pagtuman sa sugo sa Dios, maghisgot gani tag pag tuman kung unsa ang sugo sa Dios, Maria is a good example. Si Maria usa ni siya sa pinaka nga diin nituman kung unsa ang sugo sa Dios. Taliwala sa reputasyon niya, taliwala kung unsa ang umaabot sunod, taliwala kung bisan unsa ang kahimtang, iyang gisaligan ang Dios tungod kay ang Dios man mao'y nagkupot sa tanan, ang Dios man mao'y nasayod sa tanan, ngano mabalaka pa man siya. Mao ni siya atong gusto ipasabot sa matag usa nga diin kung ang Dios mao'y imong giuna, ngano mabalaka pa man ka sa ubang mga butang. Di ba? Manang usahay atong pangunahan ang Ginoo. Dugay man gitubag sa Ginoo ang ako mga pag-ampo, mag-una-una na lang ko. Ma-overtake ta sa Ginoo ba? Mag-una-una ta tungod kay di ta kapaabot. Di ba? Hapit na lang pila na lang kaadlaw mag 2025 na, 2025 na. Pero wa pa man gitubag sa Ginoo ako mga pag-ampo. Unahan na lang nako ang Ginoo. Kung ato siyang tanawon diri. Unsay giingon ni Maria? Bersikulo 46 nagingon. Unya mingon si Maria, nagdaig sa Ginoo ang akong kalag, og nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Take note ha. Nagdaig sa Dios, ingon si Maria, ang akong kalag, og nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Si Maria, gikan sa iya mga ngabil, misulti siya, nagdaig siya, og iyang giila nga diin ang Dios ang iyang manluluwas. Pila ka mga bersikulo nag-ingon, tungod kay, mao ni siya ang rason, tungod kay na hinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Si Maria, miingon siya, ang Dios daygon siya, siya akong manluluwas, ako ubos niyang sulugoon. Kuha na to, si Maria, miingon siya, sulugoon siya.
Dili siya moingon nga mediator siya o tigpasig-uli siya. No, sulugoon siya sa Dios. Og sukad karon ang tanang tao motawag kanakog bulahan. Nga naman, ang mga tao motawag kang Maria og bulahan tungod kay gipili siya bisan usa siya kaubos nga sulugoon. Maklaro na to? Sa kadaghang tao sa kalibutan, si Maria ang usa sa gipili, ang usa ang bugtong gipili nga diin siya ang magsabak sa batang lalaki, manluluwas ang Dios nga si Ginoong Hesukristo. Siya ang gipili mo nang tawgon siya og bulahan. Tungod kay sa kadaghan siya ang napili na hatagag pabor sa Dios. Si Maria miingon, ako ubos lamang ako nga sulugoon, ikaw Dios ka, ikaw akong manluluwas. Ako ubos nga sulugoon, gipili ko nimo Ginoo. Ang tanang mga tao mutawag ka na kog bulahan ako. Dili tungod kay bulahan siya sa iyang pagkasiya. Take note ha, dili bulahan si Maria sa iyang pagkasiya. Wala siya nahimong gamhanan tungod kay nagsabak siya sa gamhanang bata na si Ginoong Hesukristo. Wala siya nahimong gamhanan. Normal siya nga babae, normal siya nga tao, normal siya nga inahan. Normal, as in normal. So nahimo siya, gitawag siyang bulahan tungod kay magsabak siya sa gamhanang bata. Si Ginoong Hesukristo na siyang tiyan. So kato siya tanawon, mao nang nahimo siyang bulahan. Og nahatagan siya pabor sa Ginoo, og napili siya sa Dios bisan ubos lamang kay siya nga ingon siya sulugoon. Pero wala na to gidiscredit nga bati kay na siya. Atong tan-awon nga diin grabe ang kasing-kasing ni Maria. Taliwala sa bisan unsa nga kahimtang sa iyang kinabuhi, miingon siya nga andam ko, gamita ko. Tanan tibuok nako Ginoo. Gamita ko para sa imong kahimayaan. Wala na ko naghuna-una unsa ang istoryas ubang tao nako. As long as malipay ka o Dios sa akong kinabuhi. Nasayod ko Ginoo nga din ikaw maoy magpahimutang niining tanan kung ako mutuman lang sa imuha. Kana siya nga prinsipyo, kana siya nga pag-ampo. Di ba? Mao na siya kana nga kasing-kasing ni Maria. Mao na dapat atong tan-awon. Kasing-kasing niya nga andam ko o Dios magpagamit taliwala sa tanan. Bisan pag akong kinabuhi mo'y kapalit niini o bisan pag tibuok na akong gininhawa, tibuok na akong kinabuhi, tibuok na akong kalag, espiritu, tanan-tanan o Dios, gamita ako. Ingon ana nga kasing-kasing. Og mao nang tawgon siya og bulahan siya. Tungod pod kay naa sa ingon ana nga kasing-kasing. Og tungod pod nga napili siya sa Dios bisan ubos lang siya nga sulugoon. Ato makita dire sa bersikulo 49. Padayon na to, og sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanan ng Dios. Klaro po nato. Tawag siya bulahan tungod sa mga dagkong butang, mga gamhanang butang, mga milagrong butang nga gibuhat sa Dios ngadto kang Maria. Dili tungod kay si Maria bulahan siya sa iyang pagkasiya. Okay? Tungod kay unsa ang gibuhat sa Dios sa kinabuhi ning Maria. So si Maria, balikon ako, dili siya angay simbahon. Angay simbahon ang Dios. Ni bisan gani si Maria misimba sa Dios ug iyang giilang ang Dios ang manluwas niya. So padayon na to. Nagingon siya sa bersikulo 50. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlo kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang kamot nga gamhanan. So sugod sa bersikulo 51, ato makita ang mga pipila ka mga bersikulo ato nakita nga ang Dios manluluwas. Bersikulo 51, makita nato nga din ang Dios pod maghuhukom or manghuhukom or maghuhukom or judge siya. So ang Dios muluwas siya, at the same time ang Dios muhukom siya. Bersikulo 51. Gibakyaw niya ang iyang mga kamot nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tao nga mapahitas-on uban sa tanan nilang mga plano, mga laraw. Gipukan, giguba niya
Ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono, nga din mapahitas-on na kayo as if nga walay makakumpara sa ilaha, as if gamhanan na kayo sila. Mga gamhanang hari, giguba sa Dios ang ilang mga gibakyaw, gipukan sa Dios ang ilang kaning mga haria, gikan sa ilang mga trono, o gituboy ang mga timawa, ang mga mapaubsanon gipataas. Gibusog niya sa mga maayong gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom. So ang Dios pod, God is a Jehovah Jireh, ang Dios pod ang tinubdan sa panalangin. So ato nakita sa bersikulo 51, ang Dios pod maghuhukom. Bersikulo 52, ang Dios pod ang musilot. Apan ato makita sa 53, ang Dios pod ang tinubdan sa panalangin. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom, og iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Siya ang tinubdan sa panalangin, og siya ang tinubdan pod andam pod siya muhatag og silot. Gituman niya, bersikulo 54 og 5, ato makita diri nga din siya pod ang Dios nga diin masaligan. Siya ang Dios sa saad. Gituman niya ang iyang saad sa ato mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon, og nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham. Pagpakitag kaluoy kang Abraham og sa tanan niya mga kaliwat hangtod sa kahangturan. So kung ato makita diri, atong tagsa-tagsaon. So gikan sa mga pipila ka mga bersikulo, 46 hangtod sa 49, nga din ato makita nga din ang Dios siya ang manluluwas. 50, nga diin siya pod ang Dios nga diin maluluyon, nga diin ang kaluoy ato ni siya makita nga diin unsa ang mga butang nga dili ta angayan nga nadawat nato kana siya is kaluoy na siya gikan sa Ginoo. Kaning kinabuhi nato karon nga diin buhi pa ta, bisan pag napakyas ta taga-adlaw, bisan pag naipipila sa mga naminaw karon nga diin nahimong bugnaw ang atong pagtuo, ni bisan pag napakyas ta nga wa na tay ampo-ampo, wa na tay basa-basa og Biblia, ni bisan napakyas ta nga diin nakapanikas ta, o di ba ka nanikas ta sa negosyo, o di ba ka nanikas ta sa trabaho, o di ba ka nanikas ta sa pag-eskwela, o bisan unsa nga klase nga pagpanikas. Napakyas ta taga-adlaw, apan ato nakita nga diin ang Dios puno siya sa grasya, ug naapod siya kaluoy sa matag usa. Nga diin andam ug nagpaabot siya nga diin unsa iyang giingon sa bersikulo 50, nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya. Naapay paglaom. Nagawali ako sa pipila ka mga prisuhan, and then ato makita diri nga makita na ko ang ilang kahimtang grabe. Makaingon tag grabe kapait ang ilang kahimtang sa kinabuhi. And then ako makita ang mga tao nga naglakaw-lakaw na sa mall, na sa ilang balay, naglingkod-lingkod, nagpaharuhay sa kinabuhi, naglaag-laag, mga nagbike-bike lang, na sa park, nag-picnic, kaun-kaun og mga snacks. And then ako makita nga to sa kinabuhi sa mga tao nga naa sa presuhan is like naa sila sa silda, huot kayo sila, alimuot, like grabe nila kaluoy. And then usa sa butang nga akong mapaabot sa matag usa is mao ni siya. Ang Dios maluluyon pod siya. Dili na to paaboton nga din tanaw na to sa tong kaugalingon nga dili na ta kayang usbon sa Ginoo. Kaya tang usbon sa Ginoo. Tanaw na to nga diin wala man koy kinahanglan usbon, pastor. Okay ra man siguro ang akong kinabuhi. Okay. Atong hinginlan ang mga pipila ka mga butang nga gagmay lang. Una, kanang masayop tag sulti, din makasulti din tag bad words, makapanunglo din ta. Kana siya di man na siya normal, honestly. Dumoy yung tag expression naman na siya, expression pwede na nimo siya irason, pero dili gid siya okay.
Ako bisan pagdunggabon ko, mapandol ko diha, never jud ko musulti og manunglo ko. Tungod kay I know unsa ang word nga mogawa sa akong baba. So I don't know ngano mo gamit ang expression lang na siya nga honestly sayop gina siya. Dali ra kay makasulti og kaning B, O or U, A, N, G, kanang mo yun, bu, tapos sumpayan nila. Dali ra kay makasulti. And then mga Kristohano na sila. Be careful. Tungod kay di na siya normal. Tungod kay di siya okay. It will never be. O di gina siya mahimong normal nga normal jud. Di gina siya okay. So kana siya. Pwede na siya mga itagtabang sa Ginoo nga diin osbuntan niya ni ana. Sinultihan, binuhatan, batasan, dali masuko, dali mangluod, bintahuso, kaning dili maluluyon, bisan naa kay daghan, digid ka muhatag, like ingana kasing-kasing, lisod gina siya. Tungod kay dili na siya ang kasing-kasing ang gipangandoy pod sa Ginoo. Ato siyang tan-awon mao ni siya. Siya pod ang Dios nga diin maghuhukom. Pasabot niya na nga diin kung atong tugutan nga unsa man ato mga binuhatan mao lang ni siya, ang Dios pod mao imuhukom nato. Tinubdan siya sa panalangin, yes. Manluluwas siya, yes. Maluluyon siya, yes. Wala ti problema ni ana. Pero ato pong tan-awon diri sa bersikulo 51, siya pod ang Dios nga mohukom. Siya ang Dios nga modisiplina. Siya ang Dios nga mosilot. 51, gibakyaw niya ang iyang mga kamot sa gamhanan. Gibakyaw niya ang iyang mga kamot nga gamhanan. O gipatibulaag ang mga tao nga mapahitason sa tanan nilang mga laraw. Silot, disiplina. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono. Tanaw nila sila ang pinakataas na. As if na mga tao nga kayang paliton ang kinabuhi sa tao, pinaagi sa pagpatay. Normal na siya sa atong panahon karon. So ato makita niini nga diin ang Dios pod mo imuhukom. So naatay mga batasan nga tan-aw nato gibit-bit nato ni ining tuiga 2024. And then moingon tag okay lang ni siya. No, dili siya okay. Kinahanglan ginato siyang osbon. Mga itagtabang sa Ginoo. Maluluyon ang Ginoo. Naa ang Dios naa siya. Kinahanglan nga moduol ta sa Ginoo. Mga itagtabang sa Ginoo. Lord, usba ko. Di ni siya okay, di ni siya normal. Kung nakapanikas ka sa imong trabaho, sa imong negosyo, tapos okay lang na siya imong bitbiton sunod tuig, di na siya normal. Nga itagtabang sa Ginoo. Versikulo 53, gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom, ato pong makita diri nga din ang Dios pod ang tinubdan sa panalangin. Pwede ta makapangayo sa Ginoo. Daghan kayo, nagkulang ang budget karong tuiga or wala kay trabaho, pwede ta makapangayo sa Ginoo. Honestly, wala ko'y work gikan sa January hantod sa September. Imagine na, January hantod sa September wala ko'y trabaho. Pila na siya kabuwan. Doon na amon ko'y trabaho pero nag-part-time lang ko. Nangita ko part-time, pero at the same time, nag-ministry ko, and then, kulang-kulang jud, makaingon ko. Nag-ampo ko sa Ginoo, nagpaabot ko, and then, nagbuhat po ko, syempre, while nag-ampo ka, naabot kay dapat buhato, naabot kay plano, nga diin, kung i-bless sa Ginoo, magbalampuson jud ka. Lisod po nang magpaabot ka, nga diin, paaboto nimo ang bayabas, nga diin, makabot lang unta nimo o di ba masaka nimo pero naglingkod lang jud ka diha sa lantay naganga imong baba nagpaabot lang jud ka nga matagak ng bayabas diha or bunga lisod po na siya dapat mabuhat po taog action. So gibless ko sa Ginoo gitagaan ko niyang trabaho and then nakatabang ko hilabi na sa uban nga mga pastors pod. So ang gusto na ko ipasabot sa matag usa is mao ni siya ang Dios pod ang tinubdan sa panalangin. Ayaw kaingon nga diin, maora man ni. Ay, no. Ang tinubdan sa panalangin ang Dios. Pero ato po siyang tanawon nga diin ang panalangin, dili lamang na siya sa financial. Ang panalangin,
naglambigit po na siya sa atong kahimtang, sa atong kinabuhi. Ikaw, nakakadahang kwarta, pero gubot imong pamilya. Di ba? Dili na siya panalangin. Di ba? Pwede na siya pangayoon sa Ginoo, Lord, maon siya akong pag-ampo. Nga diin, mabalik ang nindot nga dagan sa among pamilya. Magunsa man ang salapi, magunsa man ang kwarta. Di ba? Pero usahay sa kagutom, sa kauhaw, mingon nga, Pastor, big deal mo ng kwarta, mao mo ganim. Like, the love of money is the root of all kinds of evil. Ang tinubdan jud sa daghang mga daotang binuhatan, ang paghigugma sa salapi. Mao gina siya. Even sa Mateo Kapitulo 6, dili nimo kaya higugmaon ang Dios at the same time mahigugma ka sa kwarta. You can only serve one master. Serve God, ug siya ang magpanalangin nimo. Siya ang tinubdan sa panalangin. Pero say mabaliktad ta. Nakita na gud nato ang kwarta. So unahon lang ni nato ang kwarta tungod kay nakita naman nato ikaduhanan na ang Ginoo. No. Ang Dios mo itinubdan sa panalangin. Mao na siya dapat atong prinsipyo. Unaha ang Ginoo. Naangita kag trabaho, unaha ang Ginoo. Na kay negosyo, unaha ang Ginoo. Sa bisan unsang pagabuhaton nimo, unaha ang Ginoo. Hinaot and I pray nga diin sa 2025, unahon nato ang Ginoo. Taliwala ni ining tanan. Mosunod na siya ang Dios na sayod ni ana. Ang Dios mo itinubdan sa panalangin. Og mao po na siya. Kaya atong tanawon ang mga pipilapod ka bersikulo, ato makita pod nga din ang Dios pod muhatag pod siya silot. So, lisod pod kaayo nga din gihatagan na tag panalangin sa Ginoo, pero nalimtan nato ang Ginoo. O di ba ka gi-bless na ta sa Ginoo tungod kay mao na giampo nimo, and then pagka-bless, gi-bless na ka sa Ginoo, nalimtan na nimo ang Ginoo. O di ba ka unahon ni nako ang panalangin, sayang manggod. Tapos sekondary na ang Ginoo. Sayop na siya nga prinsipyo igsuon. Dapat nga diin sa 2025 atong unahon ang Ginoo. Simple as that. Nga naman, ang Ginoo mo itagiya sa atong kinabuhi. Ang Ginoo mo ay nagkupot sa akong kinabuhi. Kanos akong mamatay na ana sa kamot sa Ginoo. Ang kinabuhi sa akong pamilya niya sa kamot sa Ginoo. Ang Dios na sayod siya kanos ako mamatay. Ang Dios na sayod siya unsay mahitabo nako sunod semana, sunod buwan, sunod tuig. Sunod pipila ka mga tuig. Ang Dios na sayod ni ining tanan. Like nasayod siya. Nasayod siya sa imong kasing-kasing, nasayod siya unsay gipangayo nimo, nasayod siya unsay imong mga kabalaka. So instead nga mabalaka ta, atong simbahon ng Ginoo. Instead nga diin malumustas mga problema, mga suliran sa kinabuhi, atong simbahon ang Ginoo, atong daygon ang Ginoo. Tungod kay siya mo'y nasayod nining tanan. Taliwala nining tanan nasayod ang Ginoo. Niining tuiga, grabe kadaghan po ang ako mga challenges. Daghan sa mga panahon nga diin makalimot ako ginhawa. Nga diin ang akong utok magpataka lang siya kaman sa akong kasing-kasing, nga diin need na ko og oxygen bisan dili. Nga diin paspas kayo ang heartbeat nako, nga diin normal lang pero at the same time kay di siya normal. And then mahadlok ko matulog tungod kay bas hindi nako kamata sunod buntag, di man sa ingon nga mahadlok mamatay, pero sort of nga moingon ko, Lord, napaka planos kinabuhi. Pero ngayon po kong tabang sa lisod, pag kayo matay na ko, Lord, karon na lang. Nihangyo po sa Ginoo nga patyo na lang po. I mean, ganahan po ko mabuhi. So, nag-ampo ko sa Ginoo. So, naabo na siya ang mga fears, yun ani mga butanga. Pero ang nakanindot lang, Jod, tungod kay, once nga na kay Ginoo sa kinabuhi, is makalma ka. Nasayod ka nga di na sa kamot sa Dios ang tanan. So, instead nga mabalaka ta, 2025 atong sugaton nga instead mabalaka ta, is atong daygon ng Ginoo. Atong simbaho ng Ginoo. Mga itagtabang sa Ginoo. Wa ta naginusara, kauban nato ang Dios. Baliko nako, instead nga mabalaka ta, simbaho nato ang Ginoo. Ug mao na siya ang mensahe nga diin atong mabitbit karong tuiga, tibok tuig. Nga diin instead nga mabalaka ta karong tuiga, grabe ka daghan atong problema, daghan kayong kabalaka nato, daghan kayong soliran, di ba? And then pila ra man kahigayon nga ni simba kas Ginoo. Di ba? Sunod tuig ato siyang sugaton nga diin instead mabalaka ka, simbaha ang Ginoo. Dayga ang Ginoo. Kaya nga naman, siya ang nasayod sa tanan. Siya ang mas nasayod unsa ang mahitabo sa kaugmaon ug sa ugma. Siya ang Dios nga tinubdan sa panalangin. Siya ang Dios. Siya ang manluluwas. Ug mao na ipaabot sa matag usa ang pinakadako nga panalangin nga atong madawat karong tuiga o sa tibok natong kinabuhi
mao makabaton taog nindot, makabaton taog relasyon diha sa Ginoo. I hope and I pray nga din sa matag usa nga naminaw karon nga diin imo makita sa imong kaugalingon nga kinahanglan tag Dios sa atong kinabuhi. Kung wala pa nimo nadawat ang Ginoo, dawata ang Dios sa imong kinabuhi. Siya ang Dios nga manluluwas. Siya ang Dios nga tagiya sa imong kinabuhi. Siya ang Dios nga mo'y nagkupot sa imong kaugmaon. Kung ikaw na giluwas ka sa Dios, or naluwas ka na, Kristohanon ka na, apan nabugnaw imong pagpangalagad, ibalik ang kainiton sa pagpangalagad. Akong pangutanaon sa may nakabugnaw nimo, isalig na sa Ginoo, itugyan na sa Ginoo. Nadiin, kung matugyan nimo tanan, masalig nimo tanan, is mo balik ang imong kainiton sa pagpangalagad sa Ginoo. Kato nagmainiton sa pagpangalagad sa Ginoo, padayon. Balikon ako, instead nga kabalaka, is musimba kita, mudaig kita, magampo ta. Ginoong Dios, ning taknaa mo pasalamaton kami sa imong mensahe nga imong gipaabot sa matag usa. Salamat o Dios nga diin nagpahinumdom ka namo. Nining tuiga Ginoo, daghan kayo mga problema, daghan kayo mga challenges, daghan kayo ang mga panghitabo nga tan-aw namo bati. Nining tuiga daghan kayo ang mga kasinatian Ginoo nga diin wa na mo usahay di na namo kaya. Apan nagpasalamat mi Ginoo nga diin anaa ka nga Dios, buhi ka nga Dios, nagtan-aw ka nga Dios, nasayod ka nga Dios, maluluyon ka nga Dios, gamhanan ka nga Dios. Ikaw ang Dios nga anaa kanunay. Salamat o Dios sa pagpahinomdom nga diin anaa ka, nga buhi ka, nga ikaw ang Dios nga manluluwas, nga ikaw ang Dios nga maluluyon, nga ikaw ang Dios nga tinubdan sa panalangin, nga ikaw ang Dios nga masaligan, nga ikaw ang Dios sa saad, nga din mo tuman jud ka Ginoo kung unsa imong giistorya. Lord, nag-aampo ako Ginoo sa matag usa karon, sa tanan nga naminaw karon. Nga din Lord, kung unsa man ang mga kabugaton nga ilang gipang bitbit, kung unsa man ang mga problema nga ilang gidaladala ni ining tuiga Ginoo, kung unsa man ang mga kasakit nga kanunay nilang ginapas-an Ginoo ni ining tuiga. Lord, I pray nga diin tugoti o Dios imong balaang espiritu magapanlihok sa ilang kinabuhig kasing-kasing Ginoo. Nga ilang matagamtaman ang tinuod nga kalinaw, tinuod nga kalipay. Nga din ilang masinati Ginoo kung kinsa ka nga Dios tinud-anay sa ilang kinabuhi. Nga din kung naamay mga pipila nga mga butang Ginoo nga kinahanglan nilang usbon, Lord, I pray magahikap ka kanila Ginoo, bag-uha usba sila Ginoo. Hatagi sila kasing-kasing nga bag-o, kasing-kasing nga anda mo sangpit sa imo, kasing-kasing nga mangita sa imuha, kasing-kasing nga uhaw sa imong mga pulong. Hatagig kasing-kasing ang matag-o sa Ginoo nga din unahon ka namo Ginoo. Sa pagsugat namo Ginoo sunod tuig 2025. Hatagi kami kasing-kasing Ginoo nga din ikaw o Dios ang first. Ikaw o Dios ang among iprioridad. Ikaw o Dios among unahon taliwala sa tanan. Ikaw o Dios among unahon taliwala sa among trabaho, sa among negosyo, sa among pamilya, sa among kinabuhi. Ikaw o Dios ang una sa tanan. Tungod kay ikaw ang Dios ang tinubdan sa tanan. Continue to bless everyone here, O God. Ikaw Ginoo padayon mag-bless Ginoo sa tanang dalunggan nga namati karon. Salamat Ginoo sa kaluwasan. Salamat sa panalangin. Salamat sa grasya. Ug salamat nga Dios anaa ka o ganaa ka para sa moa. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Tanan dong himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sa kinabuhi ko halaran ka, pasalamatan ang tanan nga nahimo mo Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus, igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo sa kinabuhi ko. Jesus, o daigon ka.